Wala ko nakapalit ng bugas. Wala. Gusto din. Okay, ako nagkabukas gabi. Oh, 100 na iso pala 40. December 26 mga kaidol. Kayod doon mga kaidol. Mani itong trabaho kada adlaw mga kaidol. Wala pwede dili mo kayod. Mamantay matak-ang mga kaidol. May lag masakay-sakayan ta karon mga kaidol kay para na napuntay panghanda nyo yan mga kaidol or maka-relax ta isa lang kaadlaw mga kaidol sa isa ka tuig mga kaidol. Di man ta basta-basta maka-relax mga kaidol kung wa tay pundo mga kaidol na gasto man kada adlaw pagkaon 400 kinahanglan na kay kuan 800 para ka maka-relax 400 karon gasto konsumo unya mo relax man ka pagkaugma na pod 400 yung ana mga kaidol kung wa kay 800 mga kaidol dito ka pwede makarelax mga kaidol. Isang kahig isang tuka, walang kahig walang matuka, pero laban na gyapon ta mga kaidol. Maluoy ang Ginoo pohon galing maka kita ra tag swerte mga kaidol. Pero ingon ani ra ta permente dawato na. Wa tay mahiyo mga kaidol, dawato na lang nato ang tanan. Importante nga naningkamot ta na marangal mga kaidol. Dili pinaagi sa mga dinautan mga kaidol.